Lapu-Lapu City Councilor Jan Vincent de la Serna mitataw nga pipila ka tuig nang dili konektado sa iyang buhatan sa sangguniang panglungsod ang 56 anyos nga si alias Siloy. Kinsa nasikop atol sa anti-criminality operation sa Mandawi City Police niadtong April 2 sa hapon. Atol sa naasuyng operasyon sa Mandawi City Police sa Sitio Leong, Barangay Alang-Alang, nasakmitan ang sospek og 0.10 grams sa gituhuang shabu. Matud ni Konsehal de la Serna, niadtong 2019 nasulod sa iyang buhatan sa SP si alias Siloy ug nagsilbi niya kining driver. Apan wa na niya kini girenew human sa duha ka tuig. Wa na usab siya masayod kung tiggamitan ba kini og gidiling drogas. Na lang sa daw girenew kay mga kuan man siya tanagaling sugitaon ba wala ko idea kaya if ever nga katong nagtrabaho pa siya nato nagamit siya, wala ko kabantay, wala ko idea.